Gihawanan na og sugod sa Provincial Engineering Office ang luna sa Barangay Elizalde, Mako, Davao de Oro, duol sa Elizalde, Kuasay Parish. Dinhi itukod ang tent city kun mga shelter tent gikan sa Philippine Red Cross alang sa pamilyang apektado sa Masara landslide. Sanglit dili natugtan sa gobyerno nga makatukod og balik sa ilang balay ang mga apektado sa Barangay Masara. Ang gitagana nga luna bunga sa pagtinabangay sa simbahan sa Diocese of Tagum ug sa Davao de Oro Provincial Government. Niadtong Martes, personal nga gibisita ni Governor Dorothy Gonzaga ang proposed area, kuyog si Congressman Roel Gonzaga ug mga opisyal sa barangay ug ilang nakita nga luwas nga kapuy-an ang lugar. Gipapaspasan na ang pagplastar sa lugar aron mabalhinan dayon sa mga bakwit. Sanglit sagad sa mga apektadong pamilya, nagtiner sa mga eskwelahan nga temporaryong gihimong evacuation center. Gusto sa provincial government nga maplastar na sa tent city ang mga bakwit, hilabi na ang mga anaa sa eskwelahan aron dili makadisturbo sa pag-eskwela sa mga bata. Libuan ka mga pamilya gikan sa nagkadayang barangay sa Mako ang anaa karon nagtiner sa nagkadayang evacuation center human gipabakwi tungod sa nahitabong landslide sa Barangay Masara niadtong Pebrero 6 sa gabii. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.